hello mga ka-Nation, no? Welcome sa itong bago na po nga episode sa ato UBC Podcast or Uy Bisaya Channel Podcast. Ug karon natay bisita no atong guest. Ug karon maka-learn pud ta saya about sa life, labi na sa pagpadako sa mga anak, no? Kung ipaila-ila sa inyo, wailain si Ma'am Merlin It Chavez. Ngapon ma'am. Good afternoon. So, kumusta naman ka ma'am? Okay, gahapon ang live. Happy. So, salamat kay ma'am kay grabe sa kabisi siguro nimo is nihatag gyapon kag time sa ato ang podcast no sa pag-anhi diri sa ato ang UBC studio. Salamat kayo sa imong pag-anhi o karon natay podcast para makabuhat pud ta og content para sa atong mga viewers pud. Makahatag tag value. So, unang pangutana sa imo ma'am is nakulbaan ba ka karon? Wala. Wala. As is gahapon, feeling confident. So, ikaw ma'am, proud ba ka na usa ka ka Bisaya? Kana mo jud akong una ginapangutana sa akong mga guest. Pwerte ka proud kay unang-una dali ram sabtan ang Bisaya. Ikaduha atong former president Bisaya man, Bisaya atong po. vice president karon Bisaya na pod. Okay. Kanya mga famous nga mga tao daghang kaayo si Manny Pacquiao Bisaya. Bisaya. Okay. O proud kaayo ta nga Bisaya ta. Okay. So mao na ato ang goal pod sa atong channel, mabitang gitawag siya Uy Bisaya Channel. So para mga Bisaya pod, proud pod no nga sila mga Bisaya. So karon ma'am, pwede ba nimo ipila-ila sa atong mga viewers na imong pangalan, edad og taga-asa? Ako to si Mrs. Marilyn E. Chavez, 66 years old, former teacher sa Bayuga National Comprehensive High School. Early retire ko at the age of 61. Kay murag nindot magyud na dili ta ma-pressure sa time. Kaya akong mga anak ko, ditambagan po ko nga dili na mag-teach kay kuan lagi aron maka-relax na gamay Relax kay na. pressure gyud kay ang time kung mag-teach pa ka. Unang-una sa iyong mata, nya maghikay pa sa mga panimalay, unya sayo gyud kay aron di malate. So atong guest karon nga ka-Nation is a former teacher. So sa kumpre man ka nagtudlo sa una ma'am. Comprehensive. So niingon ka nga early retirement, pila dang edad deserve mo retire ang teacher? So pwede maka-retire na ka og 60 years old pero ako ang kuan gyud mandatory 65 pero ako at the age of 61 ni-retire na gyud ko. Kay mo advice sa imong Di pa gusto sa akong mga anak mo relax na ko. So pero murag wala dayon ko ka-move on nga ni-retire na ko kay hantud karon ako mga dreams, ako mga damgo puro gyapon na sa klase. Murag nag-leksyon gyapon ko sa mga bata. Nya nag-seminar. Nya nag-time in pa ko, time out. Ana gyapon So murag gusto pa day ka magtudlo pa bisag ing ana na imong pangidaron karon. sa ako manggod kanang ako manggong mind very active ba kayo. Sa karon nga Murag sa pagkakaron feeling yang pagyapon bisan og 66 na ko pero feeling murag sa akong feeling ba puno pa kay kog knowledge nga pwede i-share sa mga estudyante. Pero tungod kay ni-retire naman lagi, wala na nako ma-share akong knowledge mo na. Pero subconscious gusto pa. gusto pa ko mutudlo mga knowledge about itudlo sa mga bata. So sa karon ma'am, pila gyud imong anak karon? Ang akong anak tulo sa kumpre gyud na sila tanan ni graduate comprehensive. Ang akong eldest minyo na nasa butuan karon. Ang ikaduha mao nang akong anak nga doktora, ang ikatulo mo puto akong anak nga veterinarian. Okay. Tulo ra sila. So puro sila doktor ang tulo. Dili ang una kuan accountancy. Accountant. Oh, Okay. accountancy nasa bangko nagtrabaho. Ang ikaduha mo nang Doctor of Medicine. Ang ikatulo mo nang Doctor of Veterinary Okay. Medicine. So nangutana ko kay diha na to i-focus ato ang podcast karon no. Yun sa nimo pag-produce og nga anak nga doktor no. Gusto ko mga kabalo ato mga viewers og kung sa mga taagi nimo sa una sa pagpadako sa ilaha. Kani gid akong mga anak, wala man ko nagingon nga ako gid gusto mag-doktor akong mga anak. Ila gid ang ambisyon. Sa una pa. Since they were young, ingon gid sila nga gusto ko mag-doktor ma nya. Ang akong usa ka anak kanang veterinarian, mapinanggaon ka siyang mananap. Feeling na ako basig pwede siya mag-veterinarian kay love man gyud niya ang animals. Mo to nga pag kuan ako gusto gid ay sila. So mo to nga since ang akong bana is policeman unya pilar may sweldo pod no. Sa unang panahon. Nya ang teacher pod pilar may sweldo, teacher 1, teacher 2. So murag feeling na ako dili gyud ako kaya no. Murag di gyud ako kaya pero pag ingon nila nga mo pursue gud sila na nga mga medical courses, go. Support. Go, okay, go. Sige. Go nak bisag magkinaonsang kalibutan, go gid ta. Pero kahibaw man ta nga ang gasto ana di pud ingon nga gamay. Oo. Ako man jud yun sa man yung pagpaigo sa una sa inyong sweldo kita. Mo ni pinaka pakahilak na. Pakahilak na ko na pwede lang humilak. Sige lang. Kanang pagsugod pag yung eskwela nila,
kana sila mga scholar man na sila no. Kanang akong eldest Bachelor of Science in Accountancy private sa Bohol UB. Graduate na sila since usa pa akong college murag kaya pa. Kaya pa. O pagka eskwela na sa ikaduha, scholar man siya, full scholar sa MSU. Yung preparatory is zoology. Then pag proper na niya, dako mag-gap ang second o third. Pag proper na niya ni college na po ang akong ikatulo. So dito nang Calvary sa kinabuhi, nag-abot man sila. Sila tulo. Sila ang usa graduate na. Nagtrabaho na sa bangko. Ang kanang doctor of medicine pag proper na niya, nag-college na po ang akong ikatulo veterinary medicine. So nag-abot na sila since mga state universities man dili kayo kuan sa una na pay bayad program mayra. Dito man kamadak-an sa boarding house, sa board and lodging, ilang mga daily expenses, ilang mga allowance taon. Dito na nya pila ra may sweldo sa teacher 1 pa man ko ato nya akong bana pod police pero full of loans man. Mo sa kuan pang teacher daw loan doon, loan dito. So mo to nga nakauna-una gid ko nga unsaon ako nga ako mga anak pagka-eskwela kong inan nilagid ko wala ko mga sideline. No, so nahitabo ato tanan mga paagi akong gihimo, tanan mga ako mga strategies unsaon gyud ako nga maka-produce gid ko kanang pang-allowance sa mga anak. Kada semana. Kada semana kay makayo biyan na sila. So gikan sa mamaligya ako bisag unsa mga ibon, mga alahas, bulad, mga bisag unsa tanan akong gibaligya. Mura na ako ingnon nagugo sa ubang teacher nga mura daw ko og Vietnamese kay bit dire bit dito. Mo to nga si bahala na unsay kasulti ninyo mamaligya gid ko paliti gid ko ninyo. Mo to nga sa unsa na lang magparapol ko og mga furniture, mga baso, mga jewelry, sa unsa. Mo to. Unya naabot ang panahon nga di na man gyud kaya kay dako man gyud kayo expenses. Nakahuna-huna ako mamaligya ko og fruit salad. Katong fruit salad sa una, mo gyud nakalibre sa akong kalisod kay maghimo kog fruit salad, maghimo ko og tag kapig libo kada adlaw. Kadagan mo? Mo ginansya man pud ko og 800 to 1,000. Kung mahurot. Kung mahurot. Dako na. Dako na igo gid to nga makakuan ko produce ko pagkahapon kwarta jud ko mga sinsilyo pero pag matibok to dako na to tigom na ko para sa allowance sa akong mga anak. Unya maghimo pag yung popcorn, money. Dagan jud tinda sa una. Akong ibilin sa kantin, akong ipang bilin sa mga tindahan, tanan mo tulog ko og hapit na alas 12, mata ko alas 3. Kay pangbalihon pa nako ang mga fruit salad. Unya papaing sa eskwelahan, mag-prepare na pud ko tag 5 ka boxes. Sa fruit salad. Ibilin ako sa kantin ngamin, sa mga kantin nga gagmay. Ako ray maestra nga magbitbit og tag 5 ka boxes of sa unang panahon fruit salad. Karon daghan po diha na sigbitbit no mga tagagawas pod no. Sa unang panahon po di ay pero nanay ma'am Itchabis nga nagabuhat ana. Mao ni akong gibuhat nga sud sa pila ka tuig gyud nga nakalibre gid ko sa mga allowance sa akong mga anak pero di pa gid gihapon paigo tungod sa kalisod. Tanan mga bangko akong loanan. Tanan mga tao tan-aw sa akong utangan. Napasalamat ko itong mga tao nga nagpautang sa ako. Hinoon ko nakautang ko pero bayad man sa ko. Na iban mga teachers diya magpautang sa ako. Na iban mga tanan mga bangko kanang mga King Co-op, kanang Network Bank o NB di ako tig-utang sa una. Naapog ko yung mga sugi sa Kupras sa lobby o si Mads Julieta Cesar. Pagani ko nag-harvest, nangutang na ko. Kay allowance. Mo na siya akong kuan. Ang wala gyud nako nabaligya, bisag unsa ibaligya di ko maulaw. Ang wala na lang nako nabaligya, lugod na lang og palo-palo. Ug napay mo order og lugod og palo-palo. Ako pag yung deliveran wala naman. Di ko maulaw sa nabaligya mo no. Di ko maulaw pud sa oras nabaligya. Di ko maulaw gikan pa sa una sa dalaga pa ko god kay pobre man lagi in taon. Mahilig na yung pamaligya bisag unsa na kanang mga bottled mga juice, mga inana, sorry dito sa mga baryo. Mo gito, di ko maulaw mamaligya kay ako una ngano maulaw man ko, amon ko nang nagbuhat og dautan. Hantod nagmaestra ko,
na maligya ko hantod karon gihapon gani, Maligya maligya gihapon ko. Ligag bulak. O mamaligya bulak. Bisag unsa or diron namingon akong anak ay napamaligya ma kay ko dili murag naanad na magi ko mamaligya kay wala may dautan mamaligya. Ang importante na maligya ka nga ang imong trabaho hinlo wala Hinlo, ingon legal nga pod. kuan dili ka maglimbong sa imong katao. Pero kato siya taas-taas pud tong higayon imong pagpamaligya no. Taas gyud. Okay. Pila ka Anak tuig. bahabi ka buok sa college. Oh, pila ka tuig nay usa ka higayon role nga. Kanang akong veterinarian kay ingon siya nga man nami project pila na 35 mil. Mil. Ha? Lunes siya nag-ingon. Kano sa ang deadline? Merkulis ha? So kadlaw nimo to diskartean. Asa mong ko paingon? God, tabangi ko. Tanan mga bisag unsa na lang akong gikuan gi-approach wala gyud na pautang. Unsa una ko niligid-ligid ako sa sawg. Natinga akong bana na unsa mga kain ko di ko gusto mondang akong mga anak. Mato nga nagampo gyud ko sa gad nga. Tagay ko paagi gad nga. Mga produce ko. Ug naala ni ana sa balay pagkaugma. Ihatag siya. Wala na pa interest sige pa utang lagi ko niya. Ni siya mas utangan na lang ni mas ayaw na ni bayri kay ayaw na ni interest eh. Ug nana kay kwarta bayri lang murag God provides good. God provides. Grabe duha ka adlaw no, Lunes. Oh, duha ka adlaw. Ngayo, tapos- Kay Israel pa man to paliton ang mga tools sa pang-opera kuno sa animals. 35,000 atong panahon na lisod kayo dako na pangitaon. Lisod magani karon, no? Nya pila ra ang napuno na mig loan, akong bana mag-loan every 6 months. Pero ang pang allowance, monthly allowance akong mga anak, ako na gyud ang mangita. Tanan paagi akong gihimo mamaligya. Bisag unsa way di ko maulaw. Basta lang kay makapadalang gyud ko makaproduce ko kwarta silang para duha. sa akong mga anak. Duha gud sila. Oh, nag-abot man gyud sila. Puro So imong motivation ato ma'am isila jud na dapat kamot jud ka para pahuman jud nimo. oh, nga ako gyud nga buhaton ako ang tanan, kung makaya nako. Na gani time nga una ko ba nga sa kanang mapaligis ko. Mapaligis ko no, Pero pero jud na sa imong oh, una sa una. ma-imperno pud ko kung magpaligis ko, adi na lang maning kamot na lang ko. Na isa ka time gyud nga wa pa man tumauso ng kuan Facebook sa una. Kanang Social media. 3310 Yung cellphone. o kadlaw nakamata ko ba sige kong text sa mga tao nga basig makatabang mo sa akong mga anak mura kong buang Kadlawon ka ato. kadlawon ko ni mata sige kong text magpatabang ko sa mga tao ug wala gyud ni tabang Din reply. wala gyud ni tabang moingon lang nga sa man day grado imong anak unsa man day lang kurso unsa man hapit na to mo kuan akong anak mo nag-review na para sa kuan board exam sa veterinary medicine ingon ko tanawa lang after 1 month siguro na na result tanawa lang ang pangalan sa akong anak kay murag di magin buto ang mga tao kanang murag ako ba lang to nagsugal na lang ko sa akong kagalingon nga ug pataka ko patabang sa mga tao kasi hindi ay sirtihon na ng mga generous heart pero dito na ako na realize nga kanina ay magpa-eskwela to og anak di gyud nato dapat iasa sa laing tao Ngano man ma'am. kinahanglan yun nga pag magpa-eskwela kag anak imo gyud na siyang paningkamutan nga mapa-eskwela gyud nimo sa sarili nimong sikap dili ka magsalig sa laing tao kay sa pagkatinuod lang gikan pag-eskwela sa akong mga anak og college walay parente nga nitabang walay laing tao nga nitunol Donor. kung hatag lang nay mo tunol pa utang. Pero parenterol, Wala. dili ka makasalig sa mga parenting ano. Sila na mo po sila mga problema. Pero bisan pag naa sila kwarta, dili gyapon ka makaasa nga mutabang sila. Proud ko musulti nga nahuman ako mga anak bisag piso wala ni tabang ako. Way parente nakatabang. Oh, So kanay mo experience sa ila proud no. ko anak. Yung uban kay namo poy parinti nga motabang pero sa Oh, imong okay. nga side Oh, okay Ikaw, kaayo Jud, kung isa. naay parente mo tabang. Pero sa akong part, walay parente namo nga nitabang. Ug naa man gani in other ways. Kana for example na magpabaylo og kwarta o anak baka ha pero nga motunol sila kusa sila motunol wala o unya kinahanglan nga ang pagka-eskwela sa anak 50-50 pud ang paningkamot sa ginikanan og sa mga anak sa labing tinud ako mga anak nag-graduate sila wala gyud na sila yung mga laptop walay gadget manghulam ra sila Discarded sila gila o dito. discarded gid sila ingko giinan ako sila mo na makapa-eskwela ko ninyo pero ayaw mo pag-expect nga makahatag gyud kung unsa inyong gusto. Siguro makahatag ko kanang iko ra gyud sa akong Siguro gyud makaya. makaya. Oo, mao ra gyud na. So wala ko nag-ingon nga ihatag na ako ang tanan kundi ang ako ra makaya. Kay kabalo sila nga pobre me.
Unya, kanang akong doktor na ako karon, nagmaestra na sa CSU. Ang akong bana dili na siya interesado mo proceed siya og medicine. Mm. Pero nakapasar naman siya og inmat. 2 years naman dahil ang inmat nga kinahanglan mo procedure ka. Kaya mo expire man dahil na. Mm. Ningon akong bana, ayaw na pag-eskwela, kaya naa nang ba trabaho Mm. sa CSU. Milak magud siya. So Gusto ningon yun. ko, go nak, go. Ato ning ikamang nak, bisag na magkalisod-lisod ta ikamang tani. Moto. Mading nahuman kay 50-50 jud mo no. O, So, dili, pwede. Grabe paningkamot ninyo as parent. Oo. Sa ila pud nga side is O, maning, kamot jud oo, pud, dili pwede nga puro ra sa parents kay bisag unsaon pa nimo kakwartahan nga parents kung ang anak po dili maning kamot. Wag yapon. So dapat 50-50 and of course 100% from God, God. no? Dapat si Lord mohatag gyud og blessing. Okay. Eh wala man po kay mahimo kung dili ka i-bless niya. So kani siya mga akong pangutana is dako bag tabang sa inyo ha ang Ginoo pod sa pagtabok ninyo gikan sa pagpa-eskwela bitaw 100% 100%. di Ano man? gyud mawala ang God sa atong kinabuhi kay kung dili man ta makarely sa atong kaugalingon kinahanglan mga itagtabang sa iya guidance, no? Kay kung dili ta niya i-guide wala gyud wala may tabo. Di ta na makarely sa atong own understanding. Pero ingon man gud ang God nga lihok tao kay tabangan ko Tabangan. ikaw. Bisa unsaon nimo sige kag ampo Lord tabangi ko nga makapaeskwela ko sa akong mga anak. Unya wala man kanilihok, mag-asa man ka sa laing tao nga nay mo tabang. Di man na pwede. So ikaw gyud mismo mag-pray ka at the same time mulihok ka. No? Imo nang i-pray pero ikamang nimo na imo gyud nang i-pray nga mao na pero trabaho nimo. Di man pwede magsigla kag pray wa kay buhat. Kay buhat. Oo, So magbuhat. man inyong gibuhat pod sa inyo ha. Oo. Oo, una Wala. ko mo decide unsa akong buhaton, magpangayo sa gipog tabang sa God nga. God tabangi ko unsa akong buhaton ani God. Tudloy ko unsa tama na akong buhaton ana. Nana gid na. So fast forward human jud tong Oo. tulo. Nahuman gyud sila na una tong accountancy nagtrabaho siya sa bangko. Unya tabang po siya og hatag sa iyang mga igsuon. Ug katong duha kay nagkakuan man sila, nagkadungan man sila na. Mo to nagkapag-graduate gyud. Mm. Mura mig nag-tour. Mm. Kay dungan man ang graduation, mga 1 day lang. Mm. Una mi dito sa MSU. Kay una man ang graduation sa Tama na MSU. issue, ma'am. Sa Dito Iligan. sa mi sa MSU. Oh. Iligan Di o sa Marawi Marawi gyud. gyud. Oh. Proper Marawi. Pagkahuman, pagka ugma niadto na pud mi sa CMU. sa inyo. Kay ni-graduate na pud akong veterinary Mm. medicine. So nagdungan sila within ko andra mga week ra. So sa within may that gibati week. nimo to. Ha? Sa gibati nimo to nga at Grabe ka human ra happy. jud. Grabe ka happy. Nagpasalamat yun ko nga nahuman jud akong mga anak. Bisan to murag natambalan na murag nawala tunok sa akong lughan nga nakahuman ra gyud sila. Dito na pud sa review, Review no? na pod. Kaya di man pud pwede Dahil nga na po graduate tong lang ka. Review na pud 6 months. Kamang na pud. Dahil na po tong stage nga challenges sa inyo ha. Oh, review kamang nga na pud stage. kay dili man pwede nga diha ra kataman sa kuan graduation. Division. Kamang na pud para sa review 6 months. O kalo isa Dios na nga lampos pud sila. Ug karon na sila sarili nila nga mga Trabaho. So Business. taas-taas po din yung struggle sa unang panahon no. grabe nga struggle dili na murag pag maghunahon na lang gani ko ato gusto ko ihilak si kuwang raw sa kabaldi siguro nga luha Lagi sad. kung ma-imagine ako to sa una nga mga kanang struggles nga kana ganing yamiran ka nga di na halos mo tan-aw sa imo kay pobre ka nya hunahon nila nga sige ra kag mangutang na pud ana gani Kadumdum ka sa ila ma'am. kadumdum gyud kayo ko Di na to kanang panganlan. Pero oh kadumdum dili ka na to to mga panganlan kanang ingon gani nga murag ibak bite ka nga Mm. palumalumag pa eskwela Mm. og mga doktor niya di man day makaya pero mga naminaw lang ko wala ko na Baka nagpadala to. wala akong nagpadalaan na total ako mga anak naningkamot man gyud tan-aw po na ako sa mga grades nila maayo man lang mga grades so kayod lang tanak bisan tuod og ato ipakita sa kuan sa ila nga bisan pobre ta makapadayon gyud mo eskwela dili mo surrender si mama Pero wa ko fight kakalimot sa atong itabang jud pod. oo Ato daghan karon. itabang sa ako bisan tuod og kanang gipautang ko nila og bisan tuod og na interest Mm. pero okay ra nakatabang po sila sa ako kay wala pa pud ko nila pautang nga ang uban gani wala na just kalibutan karon Mm. pero pa nalipay pud ko nila nga ila kong gitabangan nakapautang sila sa ako kay mao puti usa nga way nga ako na tabangan jud ang pagpaeskwela sa akong mga anak kay wala man mi yuta role wala mi yuta wala mi parinting nga motabang wala mi mga yuta wala gyud ang saligan na mo kana ra yung sweldo
sweldo loan mao ra gyud. Pero karon pa nahayahin na jud kay kung ano man. Nakahuma naman sila. Ano yung Medyo mga trabaho? medyo naibta nagtunok o karon di man ta kaingon na 100% na wa na kita utang na agi hapon tay utang pero ginagmay na lang niya di na kaayo pressure ba Sure. Para sa una. o di para sa una nga di ko katulog kay ugma unsa na pa akong ipa allowance labi nag mo tingog ng cellphone kay Kay ba na kasi sunod. 3310 pa man to di man mayog pa magid na Majid asa imo diri sila mo dool. Mama, unya ang akong bana maingon naman nga wa pa man ko na, di pa man ko kalon kay di gyud na siya kabalo mangutang-utang. Di gyud na siya kabalo magmita og paagi nga makakuan. Ang iya ana loan ra gyud sa iyang kuan renew na po ana. Pero ako kinahanglan dapat makakita gyud ko paagi. Unsa gyud mga paagi nako nga asa gyud ko ipa-allowance duha ba sila. Duha. Asa kong ipa-allowance naman po mga libro, mga project. O di man na libre sa school. So, tanan gyud na pagi sagulan pagi mga sakit-sakit, usahay masakit na layo baya didto. Kana akong kinamahuran kana si Oriel. Usahay gilantan ko anhi ako. O ato dayon ko kalayo ato sa inyo. Mulagpas pagi ko sa eskwelahan. O napaakan ko na garasan ko sa iro anhi ako ato na pud ko. O mamahon man kayo na kay youngest baya. So karon na po sila yung family. Imong mga anak. Oo, sila tanan na mga pamilya. Akong eldest tulo anak, ang akong ikaduha si doktora tuloy anak. Ang akong ikatulo katong veterinarian upat anak. Oo. So, karon siguro no atong makita nga ang nakita nila sa imo is ila pud tong buhaton ron sa ilang family. Number one, ang pagpaningkamot. Oo. Kay ikaw may nagpakita na sa una sa ila. Karon murag sayo na lang sa ila magpa-eskwela, bisa unsay siguro kurso kwaon sa ilang anak kay na naman sila sarili nila nga panginabuhi murag kaya naman nila di para sa ako sa una nga grabe struggle gyud karon kaya na nila mo man nga magpa-eskwela gyud tag mga anak kay kung dili ta magpa-eskwela unsaon man nila pag produce sa ilang sarili nga family pag sustento sa ilang sariling pamilya kung wala sila kita kung wala sila mag-eskwela. So, kinahanglan gyud na ato mga anak ato gyud pa-eskwelahon kay wala ta nag-ingon nga pa-eskwelahon nato ang mga anak aron makatabang sa ginikanan wala. Kay kana pagtabang sa ginikanan optional na lang nila. Pagmamahal na yan, no? Pero ingon nga pugson sila dili ta kapugos. So, ang ato lang buhaton sa nga as parent, ato gyud silang paningkamutan nga makahuman gyud sila eskwela. Aron pag maminyo na sila na sila kuan, ma-independent tapos sila. Makagasto na po sila sa mga anak. O, padayon ang kinabuhi. Okay. So, gwapo yung story, ma'am, no? So, karon before tama human, kung sa imong ma-advise ato mga viewers, no? Sabi na sa mga mahanag-inahan nga napay eskwela, so sa imong ma-advise sa ila para makalampos, makatabok sa lain nga stage po sa life. O, ang akong ikasulti sa mga ginikanan nga dili lang mawad ang paglaom kay basihan ninyo sa akong sarili. Wala gyud ko kaya unta, wala man gyud ko kaya taningkamot lang gyud ko nga maka gasto ko sa akong mga anak bahalag unsa kalisod basta wala ni ulaw-ulaw unsay mga ibaligya da pamaligya mo og mamaligya mo usa duhaan ninyo pagbaligya og tuluhan ninyo dublihan ninyo unsa inyong pamaligya ay mo pag-focus og usa lang ka baligya din ha kay aron makakita gyud mag source of income daghanon ninyo baligya kay aron pero na may mga yuta okay ra kay na may abot ang yuta pero wala para sa amo nga wala gyud may mga yuta hingkamot na lang gyud may human resource gyud ni amo among gibuhat wala may nagkuan nga naapay mga lain mga farm wala so hingkamot lang gyud no mo nagiingon nga sariling sikap gyud ni ayaw mo pag discourage kung pobre ra ta kung gamay ra inyong income paningkamot lang mo bisag unsay paagi mga strategy mo nagiingon nga diskartehin ninyo inyong mga anak. Kay, kung madiskartehan ninyo yung mga anak sa ilang panginanglanon, sila po, modiskarte po na sa ilang sarili. Kung gusto din sila mag-eskwela, maningkamot man na sila. Basta nakahibalo sila nga, suportado sila sa ilang parents. No. So ako, as a parent, wala gid ako wala sa akong pagalingon nga, di na ko kakaya. Bisag, di na ko kakaya. Ako yung positive gid ko nga makaya gid nako. Kaya gid nako. Sige na, go na. Kaya gid nako. Bisag di gud unta makaya. Kayahon gid nato. Mo na nahitabo sa akong kinabuhi. Ug labaw sa tanan dapat
Di ka makalimot sa Oh, number one yun na before magbuhat kag unsay imong plano, pananghid sa daan sa God. Okay ba ni God? Kay i-guide po kaniya. Murag mo kuan lang siya ba nga in og sa kuan pa in mysterious ways nga mahatagan kaniya, ma-providean kaniya ana. Murag tagaan ka gyud niya paagi nga makaproduce ka para sa imong needs. Okay. Oh, nana siya. So karon ma'am is naamon mo yung mga clinic na di ba sila Sir Oriel o si ma'am sa pangan ni ma'am? Si Doc Gladys E. Chavez, Tombokon. So karon tagaan ta mag chance pod no nga i-promote sa tong mga viewers no kung hadapit inyong mga clinic ma'am para makabisita pod mi dito. O kanang clinic sa akong anak na diha sa tapad sa Land Bank. Na Sa siya Bayugan. E. Chavez Medical Clinic, tapad ana Venus Pharmacy o tapad pod ana ang E. Chavez Laboratory Center. Okay. So, kung gusto mo nga mo bisita didto, na may mga bisag wa mo gipang bati, bisita lang mo didto kay mas maayo man ang magpa-check up ta bisag wa tay gibati aron may bawaan nato. Dali ra maayo kung mao pay pagsugod sa atong gibati, no? Pero moadto ta nga grabe na ta lisod na po naayohon, no? Kanang nagatay gamay nga gibati or kuan moadto ta didto, barato ra man ang ilang kuan ina service kanang mga laboratory nila, barato ra lang charge. O kada pud akong anak nga si doktora, daghan pud na kaila anak ni Doktora Gladys nga maabi-abihon pud kay na siya. Okay. O bisan gikan sa newborn hantod sa mga seniors, pwede siya motambal. Okay. Na kompleto Mas na siya yan. diya. Kay medical, ano siya, family medicine man na siya. Okay. Specialista sa family medicine. So diha So, sa Taglatawan no? Oh, diha ra. Tapad sa Land Bank. Okay. Oh, kanang Dakipil building. Building. So nagsunod lang na ang Venus Pharmacy, iyan na E. Chavez Medical Clinic o E. Chavez Laboratory Center. Iyan na diha. Okay. O ang akong anak ka lalaki, katong veterinarya na siya Animal Hospital sa Surigao City sa Narciso Burgos. Nagi siya sa corner, 3-story building, Animal Hospital. So, kompleto gadgets, kompleto tanan mga laboratory. O orthopedic po na siya sa mga animals. Maopera sa mga bali, o maopera sa mga tanang sakit sa mga animals, parehan ng mga kanang naapo din ay mga mayuma, mga cancer. O So, pwede naapo na to din, dalon dito, o ato operahan mga nila, cesarean, ang mga na kompleto dito. Naapod sila yung mga maabi-abihon nga mga vets dito. Okay. O naapod siya yung branch sa Butuan City going to sa Libertad going to Provincial Hospital. Murag adjacent lang siya sa Provincial Police Regional Office. Okay. O na going sa Provincial Hospital na siya CPD, no? CPD ang pangalan Caraga Pet Doctors, Caraga Pet Doctors Animal Hospital. sa Butuan. Naa siya sa Butuan. O naapod siya branch sa Claver, sa Siargao, o sa Dinagat. O So daghan-daghan po no? o daghan po siya mga veterinarians. Ug daghan po siya natabangan nga mga pamilya. Okay. So mga ka-inisyo no, kung natay mga balatian no, pwede ta mo bisita sa E. Chavez Medical Clinic di sa Bayugan o naputay mga alagang hayop, mga pet, no, kung may mga pangbati, pwede na ito dalon sa CPD or Caraga Pet Doctor sa may Butuan, napod sa Surigao. Monday to Sunday yun na sila open. Mas maayo. From 6 to 9 o'clock in the evening. May mga doktor ma-assign po diha Kamay kay open siya no kay para until 9 p.m. So mga ka-inisyo no, daghan kay salamat sa pagtan-aw unta na pud mo na-learn no sa kaagi ni Ma'am Merlin E. Chavez na magamit niyo sa unahan sa pagpadayon sa inyong kinabuhi. So daghan kay salamat og hantod na pud sa sunod. Bye. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya.